Inuktok itaw si Imol. Sa paitan ni Guana. Muandar Wala, guys. Kailan ako na, guys. si Oscar man yun. Oscar na, guys. Kuha na sa pabukit. Nagpagkadal na mo. Oscar! Grabe mga spatter guys oh. Oscar! Loh, Oscar man oh. Wala sa din mo pabukid eh. Nagpagkanal na mo ni. Kup-kup ni kaluan. Lah guys, kailan mo kuha na, guys. Si Oscar. Lah, kuyawa, guys. Kailan mo kuha ni si Oscar ni. Oscar! Awa, guys. Wala sa pabukid, guys. Pagkanal na po, guys. Cubana. Likil. Linking.
taasan na nito. What's up? Pila na kanika o minutes ron? 5 pa man eh. 5 minutes ha? Ako ipunto lang ko sa kanya. Agi pa to lang mo. Ito na kung gikan pa dito. Tapagkuhan. Sana yun mga 25 siguro. Ako ipunto lang eh. Dito mo na muna. Ito nga akong i-zoom si Imol. Ako mo itong butang background lo. Si Oscar mo na. Man, Diyan ko na, alas 12. Padungunas. padungunas. Oo. Padungunas kay nindot ay pamumot. Ya, ay raman. Nagkanar ba taho? Ay raman sa ng dagat. Yo, kada dia pita ng barko eh. Oh. Bakit taong na silingan mo gapon, nakakaikuha, nag-multi-cup sila. Ay amat no. Tagas kita ko ngay. Yawar. Kagit taong dia. O ganing kanang balibon mo singara lito. Lito po. Ito to bagay nag-isahon eh. Kapuan na yun ba? Ya tunuhan. Oo. Ah.